Mikunhod na usab ang presyo sa lana sa ikaduhang semana sa Hulyo. Human sa sunod-sunod nga rollback nga ipahigayon sa daghang kumpanya sa lana sugod karong adlaw Martes, Hulyo 8, 2025. Ang Shell Pilipinas ug Sea-Oil mupatuman og pagmino sa presyo nga 70 centavos kada litro sa gasolina, 80 centavos sa kerosene ug 10 centavos sa diesel. Kaganina nga alas 6 sa buntag. Sa parehas nga oras, mupaubos usab sa presyo ang Petrogas, PPT Philippines ug Jet Petroleum ug 70 centavos sa gasolina ug 10 centavos sa diesel. Ang clean fuel magpatuman usab sa susamang rollback sa gasolina ug diesel sugod alas 8:01 kaganinang buntag. Ang maong rollback resulta sa kalambuan sa kalibutang merkado sa lana. Niadtong Sabado napagkasabutan sa Saudi Arabia, Russia ug unom ka mga miyembro sa OPEC Plus ang dugang pagtaas sa ilang oil output sugod Agosto. Moabot sa 148,000 ka baril kada adlaw. Kini nga lakang misunod sa 12 ka adlaw nga panagbangi tali sa Israel ug Iran nga misaka ang presyo sa lana labaw sa $80 kada baril. Tungod sa kahadlok nga isirado ang Strait of Hormuz, ang agyanan sa 20% nga tibok supply sa lana sa kalibutan. Apan gumikan sa ceasefire nga misugod niadtong Hunyo 24, misugod na og kalinaw ang merkado sa lana. Kini si Idol Kenny sa 93.9 iFM, di kapugan sa paggatod sa mga nagunang balita. Tatak iFM Balita!